Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Maayong udto, baga tinahod nga tigpaminaw, maayong adlaw sa Ginoo, kaninyong danan, akong mga igsuon, kauban man sa pagtuo o dili man, ako mo great, no? Mga tahuran kaninyo, og maayong adlaw sa Ginoo. Alang nato mga Kristohanon kining adlawng Domingo, mao ni gitawag natog adlaw sa Ginoo. Ato kining gibase sa pinadayag 1:10 nga matud pa ni San Juan, na diha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Sa in English pa, the Lord's Day. O ato nang nasiguro nga kana Domingo, tungod kay base sa exegesis anang Revelation, pinadayag 1:10 mga scholar, sa Biblia nagtumbok gyud ni ana nga Domingo ng adlaw sa Ginoo ang hisgutan niya pinadayag 1:10. O nabasa usab nato ang hubad sa Lydiard translation sa Biblia. In English, matud pa ni San Juan sa maong hubad, I was worshiping on the day of rest. Nganong gibasa o gikutlo nato ng duha ka hubad. Ang hubad, no, sa King James mao pod gihapon, no, adlaw sa Ginoo. O gunya sa Lydiard translation, I was worshiping on the day of rest. Kanang adlaw sa Ginoo gitawag og pahulay. O rest. Niya mga scholar aning Biblia nagtumbok nga kana Domingo. O gani na hubad sa Biblia nga kanang gitawag og sa ay kinatsila, no? Nga hubad sa Biblia, matud pa, yupuy in el espiritu in el día del domingo.
Siguro ang uban nagunahuna ninyo ngano man biritas lain-lain man ang hubad. Well, sa hubad gus Biblia, ako lang ipasidaan ninyo duha ng kaklase, no? Ang unang klase nga hubad sa Biblia kanang gitawag na tug literal translation. Kanang literal translation, hubad na sa Biblia nga gipaningkamutan gyud sa mga translator nga kung mahimo litra por litra gyud unta sa paghubad. Ug unsa tong tuas Grego o Hebro ba kaha, hubaron pud tagsa-tagsa. Mao na gitawag na tug literal translation, no? Samaan ng King James na ipagka-literal na, pero sa akong hibaw-an dili pud ingon 100%, no? Kay sila pa lisod kaayo ang pag-translate anang karaang lingwahe ba na Grego, Hebro, lahi man pud ang ato pong style ba, no? Kung ato na ka sa English, lisod kaayo, no? O hubaron literal, medyo salikwaot kana ragong King James kung basahon nato na, kung atong itandi na sa atong lingwahe karon sa English, no? Sa ato nang naandan, di ba magkaingon ta nga salikwaot kay basahon ng King James? Yan na po ito'y na limtan ako nga hubads Biblia nga literal gihapon nga lisod kay ini mo basahon kay maulagi litra por litra nimo mao na nga inighanay nimo sa in English, mura magmawala na sa grammar, murag silikuot na kay basahon, pero importante sab ng literal translation, no? Kung mag-cross examine na, no? Mag-cross examine na kung sa hustong hubad, di ba? Ang ikaduhang style sa paghubad sa Biblia kanang gitawag na to dynamic. Kanang dynamic dili na siya literal, but kanang gitawag na to unsay gipasabot. Mahimong mogamit sa laing pulong o laing style, no? Nga og unsay nasabtan. Muna dynamic din. Kanang dynamic pwede na mapun-an nimo pulong. Basta siguradoon nga kanang pulong nga imong gidugang nga dili na mo contradict sa unsay mensahe sa mong bersikulo. So duha na ka klase sa hubad sa Biblia, literal o dynamic. Mangutana mo kung gidawat ba na ang tubag, gidawat na nato. Kay sampol samaan ng atong mga igsuong Iglesia ni Cristo sa akong nahibaw-an, kung sila manudlo, daghan man pong klase-klase sa Biblia ilang gawion, no? Lain-laing hubad, mogamit sila dynamic, mogamit po sila literal. Sa laktod, kung managlahi man ang atong gibasa nga version, atong gisigurado nga kung dili man siya literal, dynamic man siyang pagkahubad, atong gisiguro na nga dili na siya dautan nga pagkahubad, ug mutakdo ra pud na sa kinatibuk-an yung pagtulon ang Kristiyano. Nakapasama ng pinadayag 1:10 nga naghisgot og sa King James adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Niya mo adto ka sa lidyard kanang adlaw sa Ginoo, gitawag man nag rest. Natural ang adlaw sa Ginoo pahulay gina, di ba? So dili ra na siya moingon ta ba nga magkontradict. Bisan kung adto ka sa literal, mahimong makaingon ka nga kining usa dili ni siya literal. Kay lahi man kung ibase sa Griego. Okay, basig mayon ka nga, di ko musugot anang usa ka hubad kay dili literal, dynamic. Di ba? Ako yun ang iklaro ninyo kay labi dunay mga debate, basig moingon silang di mi mo dawat anang lidyard kay nganong rest na diha nga kasagaran Lord's Day raman. Ang logic na to diha, ang wisdom nga kanang adlaw sa Ginoo pahulay man na. Dili man na siya sumpaki. Labi na kay ang mga Kristohanon sa kung mag-research ta sa history, kanang Domingo ila ginang gihinay-hinay na og tagaag importansya, no? Sama sa buhat 27 nga kung ibase na to sa tradisyon sa mga Hudyo, trabaho man unta ng Domingo. Pero nganong Lord Supper man sila, komunyon man sila ng adlaw. Diha makita na to nga gihinay-hinay na nila, no? So bag-o pa ang simbahan ni Kristo nga gi-espesyal nila ng adlawng Domingo. Labi na katong pagkabanhaw ni Kristo, sagarang mupakita siya sa mga tinun-an, Domingo gyud. Di ba?
Dayon katong adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, pakita niya adlawng Domingo. Katong pagbubo sa Espiritu Santo, adlaw gyapong Domingo. Dayon katong ascension sa atong Ginoong Jesucristo, pagsaka niya sa langit, Domingo gyapon. Muna nga ang mga Kristohano, no, kung mag-research dito aning history, maklaro na to nga kanang Domingo, gihimo na gyud na nilang espesyal nga adlaw sa panagtigom. Although, sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo ni adto, bag-o pa sila, dayon gamay pa ang ilang sakop, dayon ang ilang tumong nga kabigon bisan tong mga Hudyo, katupang nailalom sa daang tinuhuan, Jewish religion, magsangyaw sila, dayon magkatigom ang mga Hudyo kasagaran sa adlaw man gyud nang ipapahulay kanang Sabado, munang moapil pod sila dito kanang ipapahulay sa mga Hudyo nga kanang adlawng Sabado. Mao na nga si Kristo, labi na itong wala pa po siya mamatay din mabanhaw nga wa pa gyud tibuok paglansang katong Old Covenant ordinances, katong mga seremonyalo, kay katong mga seremonyalo na lansang naman to diya sa krus ni Kristo, di ba? Naa sa Colosas 2:14-17. Niya ang ceremonial element ni anang Sabat, no? Dili pa man gyud automatic nga napapas o nang before sa kamatayon ni Kristo og ngiyang pagkabanhaw, dili po nato na ikatingala nga moapil-apil gyud sila anang tigom nga igpapahulay nga Sabado mo nang nabatasan ni Kristo sa pag anha gyud sa sinagoga matag Sabado adlang ipapahulay sa mga Hudyo aron sa pagsangyaw, no? Mao na kay si Kristo God wala man mo anhi sa pagguba sa balaod kundi sa paghatag gustong kahulugan niini o pagtuman niini. So moingon ka nga si Kristo nakatuman ba anang igpapahulay sa mga Hudyo, no? Inyo na to o binding pa ang kanang 7th day of the week, Sabat, makaingon tang katuman si Kristo anak taga Sabado mo adto magyud sa templo, no? Di ba mo magina gamiton sa atong mga igsoong 7th day Adventist nga bisan panahon kunong Kristiyano Sabado gihapon. Diha raman sila pud taman, no? Wa man nila tan-awa nga kana gibadayon ba pag yun as Kristohano, no? No, ang sa bag-o pa ang tinuhuan ni Kristo, labi na sa pipila pa ilang membro, labi na wala pa sila kaugalingon nila yung simbahan, dito pa sila magtiguman sa templo o si sinagoga ba, nya kana panag-iya man na sa tinuhuang Hudyo mo na nga ang espesyal gyud nga adlaw diha kanang Sabado. O mo nang moana sila, pero di tang kabasa sa Biblia nga kanang adlawng Sabado ila gihapon nang gitudlo nga ang igpapahulay nila og adlaw sa panagtigom sa Kristyanismo Sabado gihapon, no? Kay sa akong pagbasa sa Biblia wa man gyud ko kabasa, no? Bisag usa ka bersikulo diri sa New Covenant, no, panahong Kristiyano nga si Kristo nanudlo nga ang adlawng panagtigom alang sa mga Kristiyano Sabado gihapon. Wala. Although moapil siya sa tigom sa mga Hudyo, sa igpapahulay sa mga Hudyo, kay di man pud dautan o ikaduha aron makasangyaw siya aron pagkabig. Dili man gud dayon nato unahon-naon ba mo man ni ato yung iklaro sa atong mga igsuong Seventh Day Adventist. By the way, no, ang atangin ninyo ang among inigsuon hinigalaay nga debate ni sa akong amigo nga si brother o evangelist Mitchell Bindilio, no? Karong Marso 29 kay mo ni among tema, no? Mo ni among tema. Wala nato na siya gi supak na kanang igpapahulay nga Sabado. Igpapahulay gina siya sa mga Hudyo. O gani sa bag-o pa ang grupo ni Kristo mag-apil-apil po sila, pero sa tumong nga makasangyaw sila dito. Pero kung mangutana ta, nanudlo ba ang mga Kristohanon o ang mga apostol o si Kristo nga kanang adlawng Domingo, adlaw gihapon nas nagtigom sa ilang grupo sa mga Kristiyano, no, sa bagong tinuhuan ni Kristo? Di kitang kabasa nga ang mga apostol o si Kristo nagsangyaw nga kanang ikapitong adlaw semana nga Sabado, mao gihapon ay adlaw sa nagtigom.
Niapi lang sila anak kay siyempre ang bagang duot sa katawhan niya atong panahon na kana man yung mga Hudyo kana ilang tinuang Hudyo. So mao na silbi dako nga tinuhuan sa ilang panahon sa bag-o pa nagsugod ang tinuhuan ni Kristo. Kay sila magbalay-balay ra manggaling sila, no? Magtigom sila kasagaran Domingo gid na, di ba? Kung atong tan-awon sa Biblia, pero wala lang nila tawga og igpapahulay. Pero sa ako nang gibalik-balik din labi na kong gisgutan ako to atong tema mahitungod sa igpapahulay. Wala lagi nila tawga litra por litra nga kanang unang adlaw semana pahulay. Pero ang ilang buhat nagtug-an nga nagpahulay sila. Mao na ang balik-balikon nako ng argumento na to ba. Action speaks louder than words. Yan hinumdum ko sa gahapon dito sa plaza nga ang akong kauban, no? Si Brother Kenneth, no? Basta man da iya yung gikutlo po ng buhat 20 versikulo 7 nga nagkatigo mga Kristohanon, no? Anang adlaw ga breaking of the bread ug komunyon. O mo na dayon niingon din to si Brother Mitchell nga ingon siya nga naabay mabasa diha nga igpapahulay na kanang buhat 20 versikulo 7, no? Well, litra por litra di kyug kang kabasa nga kanang adlaw Domingo diha o unang adlaw semana gitawag nagpahulay litra por litra. Pero ang ilang buhat nagtug-an nga gapahulay sila ng adlaw, di ba? Okay, sa ato nang gingon, action speaks louder than words. Then ikaduhang punto pod, sa katong panahon na bag-o pa man pod ang tinuhuan ni Kristo. Niya ang transition nila hinay-hinay, inanay man, dili man na automatic. So kanang ilang adlaw pa nagtigom, dili na siya ilado para sa mga Hudyo. Ang ilado gyud kana yung igpapahulay nga Sabado. Munang mosulod sila magsangyaw pero dili prueba nga Sabadista na dahil ng mga Kristiyano o sila ni Kristo o mga apostol kung moapil sila diha sa igpapahulay sa mga Hudyo. Nganong moingon ko ana nga dili di na to sabtong Sabadista. Tungod kay sa argumento nga sama natong mga Kristiyanong Katoliko ron na mapud tay misa masabado. Tungod ba kay ang pare nagmisa og Sabado, dahil na mga Katoliko nga maato po sa simbahan masabado mo simba, Sabadista na dayon. Dili po siguro, di ba? So dili na siya prueba nga Sabadista na ang mga Katoliko kung magsimba po og adlaw Sabado. Dili, no? Gawas kung manudlo ang Katoliko, manudlo ang pare nga kining Sabado ha mao gihapon ni ang espesyal nga adlaw sa panagtigom. Gawas og ingon ana, makaingon na tag-uy Sabadista na ang mga Katoliko. Pero kung magsimba lang or nagtigom lang, dili dayon nato na sabton nga mao na ilang espesyal nga adlaw sa panagtigom, no? Ato na siyang aglaruhon. Kay mo bitawng gihagit nako akong amigo o mga Sabadista, mayon ko nga bisan pag ako imbitahon ko ninyo masabado sa inyong simbahan, muadto ko magsangyaw sama sa gibuhat ni Kristo og mga apostol, magsangyaw pero dili dayon ko akusahan nga Sabadista na kay lain man gyud among adlaw sa panagtigom namong mga Kristohanon kana man yung unang adlaw semana. Dayon mao lagi bisan pag dili nimo na hinganlan og pahulay litra por litra, pero kung ang imong buhat gapahulay ka, pahulay gina ang adlaw. Kay sa batasan sa mga Hudyo, kung moingon gi kag labi na dias na pulo kasugo, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So kung wala gihimong espesyal nga adlaw alang sa mga Kristohano ng Domingo, di magtrabaho unta sila anang kanang gihisgutan dias buhat 20 versikulo 7. Kay instruction man na sa napulo kasugo, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Nya nganong gatigo man sila anang adlaw man ng Domingo. So bisan pagali panahon sa unang siglo, early Christian, di gyud mismo sa Biblia, ang mga Kristohanon gabalaan na gyud ang adlaw, wa lang nila hinganli, pero ang ilang buhat gatug-an nga nagpahulay sila anang adlaw. Kay ang nailagod nga igpapahulay katumang yung karaan Sabado mao na mabalik-balik diri sa Biblia nga ang gitawag og igpapahulay kanang Sabado. Pero ang pangutana, binding pa ba na, obligado pa ba ang mga Kristiyanos sa New Covenant anang igpapahulay nga ikapitong adlaw semana? Kana mo'y
ato gyung tunan og ayo, no. Ako ning gituyo pod nga giuna-una nako nig share dire kay ang atong tumong pod gusto nato nga labi na kung naminaw sila ron ang atong mga igsung Adventist, ang ako pong kaatbang kinahod nga igsuon Mitchell Bindilio para makahibalo na po siya sa atong line of argument, no. Sila pa nga nung imo naman ang gipahibalo da veritas, di matik ka na nung kaon si imong argumento. Well, dili man gud ingon ana atong panghuna-huna kung magisgot tag kamatuoran, no. Gusto nato mahibalo ang tanan, dili watay tapig-tapigan, no. Then dili po ni ingon nga two-in arguments lang ang atong tumong, kundi impossible two-in souls. Mao na nga aron atong tagaan og saktong impormasyon bisan ang atong kaatbang, no, para pod mahuna-huna niya dayon para mas taas pa gyud ang level unya sa among diskusyon kay hibalo naman siya sa atong line of argument, no. Dayon aron pod kuan ba, no. Dili man ta, no, kay atong gibiyaan man gunang prinsipyo nga ayaw ipahibalo da veritas na kanumdum mo gusto kong amigo god nga inana ay gipahibalo imong argumento daan kay maatikan na ka matun-an na. Well, og kompetensya hay lang, no, og contest mi atong tumong sa debate. Mahimong akong uyunan ka brother, pero kaluwasan gali dili ingon na atong prinsipyo, no. Dili, no, gusto na bisag unsang orasa, no, ipahibalo gyud nato ang atong argumento, okay, para makabalanse gyud pikas-pikas ug asa gyud ang tinuod nana, no. So mao lagi dili din nato ingnon nga kumo sa bag-o pa ang tinuhoan ni Kristo, mag-apil-apil sila ni anang adlong igpapahulay sa mga Hudyo sabto na dayon natong Sabadista, no. Ato sang tan-awon, no, kay kung sa manudlo na sila, si Kristo manudlo na, si Pablo ug uban pang mga apostol sa tigom nila nanudlo bagihapon sila anang samas tinudloan sa mga igsuon o mga pastor o ministro sa mga Seventh-day Adventist nga ilang balik-balikon yun nga kanang 70 of the week kana gihapoy special nga adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyanos. Wa gyud koy nabasa na sa Biblia, no. Kung ning iklaro nga anabang si Kristo nanudlo ug ang mga apostol nga samas tinudloan sa mga pastor sa Adventista nga balik-balikon din nila nga adlaw sa panagtigom alang sa mga Kristiyanos Sabado gyapon. Dili nato himong ebidensya nga kumo mag-apil-apil lang ang mga Kristiyano ana ming akusahan na din natong Sabadista. Kay sa ako na laging giingon, ang pare magmisa man pug Sabado, di man ta makaingong nga Sabadista na dayon, no. Dahil na amang gali mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyanos magtigom og matag adlaw, no, na amang gali teksto ana. Dili lang kay Sabado, adlaw-adlaw wapil lang Sabado. Di na to maakusahan kung magtigom kay Sabado Sabadista rayon, no. Ato sang kumplituhon ang premise. Matawag na to og Sabadista na dayon kung nanudlo ng grupuha nga Sabado gihapon ang espesyal nga adlaw sa panagtigom kana. Pero kung igo lang gatigom, bisan pagalig simba, dili na naakusahan na itong Sabadista dayon. Kay bisan kami mga Katoliko, na mamisimbag Sabado, di mami Sabadista. Niya, tingali mo, ingon ang uwang naminaw ron nga veritas. Di ba ang giplansang diya sa krus, gipapas diya sa krus ni Kristo, kadto rang mga seremonyalo? Unya ka ng Sabat, nganong inyo man ang giapil nga naaman as divine law, naaman as napulo kasugo? Nganong giilisdan man na inyong apil, gikan Sabado nga na Domingo naman? O kana, akong balikon tong ako po ninggi sa una namong debate ni Brad Mitchell, ako na nang hisgutan. Pero dili ko sigurado kung nasabtan to nila, no, sa mga Adventist. O na nga balik-balikon na to address kahanginan. Ang Sabat sa Biblia, ato ning timanan. Duha ka elemento ang Sabat. Una ato sang i-define unsa man ang Sabat, no. Sa mga diksyonaryo, sa
sa Jewish Encyclopedia o uban pa nga mga naghubad o naghatag og kahulugan anang Sabat. Matud pa, 7th day of the week. 7th day of the week, unsa man ang 7th day of the week? Sabado o Saturday. Pero dili kay kana ra ang meaning sa Sabat. Naay ikaduhang meaning ana. Ang ikaduhang meaning ana, rest o pahulay. So duha ang meaning ana, rest o pahulay. Dili kay og mingon galig Sabat, ikapito ka adlaw semana dayon. Na unsa may prueba nato sa Biblia nga ang meaning anang Sabat dili lang kay Saturday o ikapito ka adlaw semana. Nga ang usas meaning ana, rest lang, pahulay lang. Well, naa sa Biblia maklaro na to, explicit kanang naas na pulo ka sugo. Diyang giisgutan ng pahulay. Dias na pulo ka sugo, wala magisgot og semana. Wa magisgot og unang adlaw semana, wala pod magisgot og ikapitong adlaw semana. Ang igpapahulay matud pa diya sa napulo ka sugo, no? Giingon ra diha. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. O igpapahulay o Sabat. No. Di man nga wala maghisgot ang sugo og ikapito ka adlaw semana. Ang pahulay matud pa diha, ikapito na human sa unom ka adlaw trabaho. Wala mag-specify diha sa napulo ka sugo nga kinahanglan gyud kung musugod og trabaho kana gyung unang adlaw semana. Di ba? Wala maghisgot diha mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw nga kinahanglan gyud inigsugod og trabaho kana gyung unang adlaw semana. Mao nang ang ikapito ka adlaw sa semana gyud nga mao nang Saturday nga dili na mausob kay nagiklaro man. Dili na siya divine o dili na siya kanang natog divine element kanang pagpatunong unsa kang adlaw mo sugod og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito wala na sa napulo ka sugo. Kay ang pahulay adlaw man na ikapito man na human sa unom ka adlawng trabaho. So kung mao nay definition dia sa napulo ka sugo anang igpapahulay sa ato pa, bisag unsang adlaw pwede mahimong ikapito. Una aragon ninyo. Basahan ninyo ng napulo ka sugo, no? Diya sa Exodo 20. Di ba? Ang paghisgot, pagladlad sa sugo mahitungod sa igpapahulay, wala maghisgot ug unsang adlaw ka musugod og trabaho. Dayon wala pud maghisgot nga kanang ikapito diha, ikapito ka adlaw semana gyud. Pero nahinumdum ko atong miaging Sabado ba to nga si Igsoong Mitchell, Brother Mitchell, na siya gikutlo nga hubad sa Biblia nga giklaro gyud nga ikapito ka adlaw semana. Mo nang ni-react ko nga tanawon sa nato ang exegesis sana kung literal ba na mao ba gyud na saktong hubad. Kana kay kung ingon gay tag sakto ng hubara o dili, mo base man gyud ta sa Hebro ana, no? Kay kasagarang hubad wala man gyud maghubad og ingon ana, no? Nga kanang pag-ingon diha sa napulo ka sugo, unom ka adlaw trabaho, ikapito ka adlaw wala man gyud na sumpayeg semana, no? Kasagarang hubad. Mao nang still nga kung mayon gay kag igpapahulay Sabat, rest na. Ikapito na human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga pagtrabaho. So kung mao nay definition sa Sabat o igpapahulay diya sa Exodo 20, body po sabot bisang unsang adlaw pwede mahimong ikapito. Nakaron mayong ka nga diha kabaritas nga ngano man lagi nga igpapahulay sa mga Hudiyo, Sabado man to. Ikapito ka adlaw semana man gyud. Sabado kay ang pagsugod nilang trabaho gamit man nila ng kalendaryo nga kanang unang adlaw semana, Domingo, diha man pud sila musugod og trabaho, mao na ikapito Sabado. Mao na nga igpapahulay gyud ng ikapito ka adlaw semana sa mga Hudiyo kay musugod sila og trabaho kanamang Domingo. Di ikapito Sabado. Di man ta molalis ana, kinsa goy Katolikong molalis ana. Nga kung musugod kag Domingo nga ikapito Sabado gyud. Pero kanang pagpatunong sa ikapito ug kanang pagpatunong unsa kang adlaw mo sugod og trabaho, mo na gitawag natog ceremonial element of the Sabbath. Ceremonial element ngano kay wala man nahisguti sa pagladlad gyud sa divine law, napulo ka sugo. Basahan ra ninyo ng Exodo 20.
Kung pag-ingon diya, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay, giingon magod nga kanang unang adlaw sa pagtrabaho, Lunes gyud o Domingo gyud. Wala biya giingon diha. Giingon ra unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So wala na maghisgot kung unsang adlaw gyud nang ipatunong gyud. Basta ikapito na human sa unom ka adlawng trabaho. Dayon ang mga Hudiyo sa una nganong Sabado ilang igpapahulay kay musugod silang trabaho Domingo man. So ikapito Sabado. Valid gihapon to. Pero mao ni ang divine element sa Sabat mao nang unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Kuana gitawag na og eternal covenant. O giuyunan na itong mga Sabadista mo ingon ana nga kanang Sabat, eternal covenant. Di na pwede usbon, dili na pwede walaon. Dili pwede walaon, dili pwede gubon ang iyang divine element. Unsa may divine element ana? Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Dili na pwede gubon na to, padayon dyan na, bisan pa panahong Kristiyano. Pero ang pagpatunong sa ikapito, mao na'y seremonyal. O kay seremonyal, pwede na walaon, pwede na ilisdan. I hope nga maklaro sa atong mga igsong Adventist nga naminaw ron, ha? Nga naman, kay kung walay seremonya element ang Sabat, purely divine yun, mo nang dili pwede mabalhin sa laing adlaw, pangutana, nganong nag-isgot na maglaing adlaw diri sa Bagong Tugon, diya sa Hebrehanon 4:8. Nag-isgot naman kunog laing adlaw sa pahulay. Dayon, ikaduha, mo ni atong barugahan kay basig mo gawas ning argumento sa umaabot na mong debate ni Brother Mitch nga mingon sila nga veritas, purely divine element gyud ng Sabat, wala na ceremonial ana. Kana may gwapong isyu. Kay ako og yung ipalutaw nga ang pagpatunong unsa kang adlaw mo sugod og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito ako ginang pahimug-atan nga ceremonial na. Ceremonial, kung ceremonial pwede na usbon, pwede na wadon sa diri na sa New Testament, New Covenant. Klaro kay nas Kolosas, no? 2:14-17. Dayon lain pa bisan mismo kanang sulat ni Pablo, Kolosas 2:14-17. Ang gipanglansang diha nga mga ordinances nganong gihisgutan man ang Sabat kung wala na siya ceremonial element. Nganong gihisgutan mang Pablo nga apil lang Sabat? Di ba? Mao ni atong una-hunaon atong mga amigong Adventist. By the way, no, muhatag ko ninyo background. Ay basig mo ingon mo nga si Veritas pataka lang kay wa man gud na maswito sa pagtulon ang Adventist mahitungod anang Sabado. Na muhatag og background ninyo, no? Kay ako god kung bisan pag mangutana mo sa akong pamilya, no. Sa una hapit man ko ma-member anang Worldwide Church of God kanang founded by Herbert Armstrong nga ang ipapahulay Sabado. So bisag di pa na ko na ibadayon ng istorya ana makahibalo na mo nga si Veritas nakahibalo. Doon na yun nahibawan mahitungod anang mga argumento sa mga Sabadista. Kaya katong grupo ni Armstrong, Herbert Armstrong nga Worldwide Church of God, ang ilang ipapahulay Sabado. In fact, nahuman yun ako ng 32 lessons nga correspondence course sa Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong, no? Dako magaling dili ingon panghambog. Lipay lang ko. Dako mga ko grado katong ilang examination ako, nga through correspondence. Kung wa ko malimot ato, 91 ba to? O something taas pa. Akong grado sa ilang correspondence course. Munang na nakahibalo ko. Medyo nakahibalo gyud ko og unsay mga argumento sa mga kanang 7th day of the week o mga Sabadista, no? Muna nga watama kuan ana, no? So muna nga kung maghiskot og Sabat timan ana to ngano nga pwede mabalhin ang pagpatunong sa ikapito. Mo ni kay ang pagpatunong sa ikapito wala man hisguti unsa gyud ng adlaw ipatunong diya sa napulo ka sugo. So ceremonial unya labot pa napa koy nadumduman, salamat. Sa tagna diya sa Usias 2:11 naghisgot og pagpahunong, dunay pahunongon. Mayong gikagtagna kinahanglan matuman. Ang pahunongon ko, no, mga piyesta, no, sa daan nilang mga piyesta sa una. Piyesta og igiapil ng Sabat. Sabat sa mga Hudiyo, pahunongon. Siyempre, ang gipasabot diyang pahunongon kadtong ceremonial element.
Dili tong divine element kay eternal covenant man na kanang napulo kasugo. Dili man na pwede nimong wad-on, di man na pwede nimong gub-on kay eternal covenant man na, divine law man na. Ang pwedeng mausab, ang pwedeng mawala kana ra gyung kuan. Kanang seremonyal. Oh. Na karon kung walay ceremonial element ang Sabat, nganong gihisgutan man na sa Oseas 2:11 kanang unsa kay nang gipanghunong, di ba? Mao man ni atong kana bang argumento para sa atong mga hinigugmang Seventh-day Adventist. Kung walay ceremonial element ang Sabat, nganong gihisgutan man na diya sa tagna, nganong giapil man ang mga Sabat sa mga Hudyo nga pahunongon na. Then dito po sa Colosas 2:14-17, giapil gyapon ang Sabat. Of course, kung Katoliko may mo explain, mo padayag, dili tong divine element sa Sabat. Kay eternal covenant man to na may bersikulo ana. Ang gitapos sa krus diya ni Kristo, ang giwala na o ang giusab na ang iyang ceremonial element. Unsa may ceremonial element sa Sabat? Ang pagpatunong sa ikapito. Mao na. Pero atong iklaro nga sa bag-o pa ang New Covenant religion ni Jesus Christ, dili na automatic nga nawala na day na ipapahulay sa mga Hudiyo nga Sabado. Dili na automatic mawala. Ngano man? Kay naamang gid po'y mga tao nga dili gid pud mo pailalom gyud sa bag-ong tinuhuan ni Kristo, sama atong mga Hudiyo nga dili mo dawat sa Kristyanismo. Di magpadayon gihapon sila anang Sabado. Bisan hangtod karon kana mga Jewish religion, Sabado gina gihapon nila igpapahulay. Wala gina nila wad dahil napagali mga Baptist kanang gitawag Seventh-day Baptist. Sabado gihapon ng ilang espesyal nga adlaw sa kining panagtigom. Pero wala nila mabantay, wala nila ba mapuy nga ang ceremonial element pwede na ward-on, pwede na usbon. I hope nga naklaro ninyo na mga igsoon. Kanang buhat 20 versikulo 7. Mo man gyud nalig-on natong argumento. Kung wala gihimong espesyal nga adlaw sa mga Kristohano na nganong nagpahulay man sila anang adlaw, although wala hingan lig igpapahulay, no? Napaday usa ka importanteng mahibaw nato sa history. Mangutana siguro mo, Veritas, kung Domingo nang ipapahulay sa New Covenant, nganong diya sa New Covenant, diya sa New Testament, wala man na nila tawag igpapahulay. Mo na gwapong pangutana. Mo ni kinahanglan magtuon ta sa history ug unsa ang pagsabot, unsa ang responses, unsa ang panghuna-huna sa mga Kristiyano sa ilang panahon. Una nga punto, ang mga Kristiyano gusto nilang magpalahi. Magpalahi nga ilang ipaklaro ba nga lahi ilang grupo ikumpara sa grupo sa mga Hudiyo o tinuhuang Hudiyo. Bunga sa panghuna-huna nga gusto nila ipalahi ang ila nga kining kining New Covenant religion ni Jesus Christ dili ni pareha sa daang tinuhuan sa mga Hudiyo ha. Muna na silang huna-huna. Sama anang yung kag tuli. Kanang tuli obligado gyud ka sa Old Covenant magpatuli. Magpasakop ka sa katawhan sa Dios, pero sa New Covenant di naman obligado mga Kristiyano ana. Kay ila man ang giilisan bunyag. Mugali na iprueba no nga ang pagtuli wala man napulo ka sugo, so therefore apil na seremonyal, ug kay seremonyal apil na seremonyal ang tuli, so pwede na wad-on. Di ba? Pwede pod ilisan nya kay mga Kristiyano ila man nang gilisag bunyag kay base pos gisulti ni Kristo. Ug bunyag mo bautismo. Mao na. Unya mao lagi dili pod kalikayan nga dili manggod automatic, labi nagdili pa kayo klaro, di pa kayo masabtan. So naagi mga mamilit-pilit nilang batasan, no, samaan ng pagkaon. Ang pagkaon giapil gihapon na, gihisgutan gihapon na ni pasabot gihapon ni Pablo nga apil na sa seremonyal. Diya sa Colosas, aktor ko ni basahon ning Colosas 2:14-17.
Okay, ato ning diman ato nila pong i-appealing pagkaon gamay, no? Nga kanang say ito laing term ana nalimot ko kung laing term sa in English ana kosher dietary laws ba na or di ko sigurado. Basta kay kanang tulo manon mahitungod sa galanon nga dunay giisip nga mahugaw o dunay gidili, do na po'y giisip nga limpyo. Dili gali kay sa pagkaon lang, bisan gali ang tao naay pagpihig pod. Kung naay pagpihig sa pagkaon sa Old Covenant katong sa Judaical religion, nga kung hintil ka, dili kay ka Hudeo, di ka Israelitas, isipon kang mahugaw, di ba? Naay pagpihig sa tao. Sa pagkaon na po'y pagpihig. Isipon pong mahugaw tong baboy, isdang walay himbis. Nya, kung apil ka sa religion, sa kanang gitawag na to Judaical religion, obligado gyud ka mutuman ana. Pero sa kanang tuli, apil po na. Seremonyal, apil ka po ng tuli sa seremonyal. Pero kung basahon na to ning Kolosas, mo ni gyud kanang gitawag na to summit o kining peak o kanang pagpaklaro unsay barugan ng Kristyanismo kining nas Kolosas 2:14-17. Pero tingali mo ingon mo nga veritas, kasabot na mi ana muna nga kami mga saksi ni Jehova o Iglesia ni Kristo. Mo nang pwede na wala na mi magdili og baboy kay tapos naman na sa krus ni Kristo. Sa inyo ko di naman ta obligado ana mga Kristiyano, pero ang kadaot ninyo mga Katoliko giapil ninyo ng dugo nga gihisgutan man niya buhat nga di paghihapon na ikaon ng dugo. Well, ato na lang unahon kay hapit na ba oras. Mao niyang natong katinawan ana, no? Kanang dugo, timan ana to. Nga mahitungod na sa kalanon wala na naapil sa divine law o sa napulo kasugo kay kanang pagdili sa pagkaog dugo wala man na dito sa napulo kasugo. So apil gyapon na sa seremonyal. No? Dayon sa una, naaman po instruction nga ang dugo gali basta ihalad sa Diyos, dili na pwede natong kuan. Kung mahimo, dili na ito na pagkakaroon. Kung ang dugo ihalad sa Diyos, no? Sa ato pa, kung ang dugo ihalad sa Diyos, dili kita mukaon na. Pero kung dili lang ihalad sa Diyos, so pwede ra. Then lain pa pong argumento ana sa mga Kristiyanos, dili manggod automatic nga ang panudlo sa mga Kristohanon diri sa New Testament o naay mga Kristiyanos gali manudlo bisan pag-apostol, dili automatic nga tanang mugawa sa ilang baba o ipanudlo puros gyud gikan ni Kristo. Posible nila kutloon pud ang Old Covenant o katong mga seremonyalo. Labi na kung dili pa kay sila kasabot ba og unsa gyud tibuok nga pagtulon ang Kristiyano. Buot pasabot, duha ang ilang source kung manudlo sila. Either gikan ni Kristo nga pagtulunan, gikan yung sa baba ni Kristo, o gikan sa daan nilang nahibawan sa Old Covenant. Mao na nga kung doon na manggali apostol o doon na manggali tinunan ni Kristo musulti nga dili gihapon na kanon ng dugo, ang pangutana, gituduan ba silang Kristo ana sa ilang panahon sa Kristyanismo? O kana gikutlo na sa maong tinunan sa daang nahibawan na nila o daang nabatasan na nila sa daang tinuhuan sa mga Hudyo. Dili mo na layo ng argumento nga mao nay rason. Bisan pagalig duha ka apostol manudlo ana. Ang pangutana, obligado ba ang mga Kristiyano pagsunod anang pagtulun-ana nga ang dugo dili gihapon ipakaon? Bisan pag si Pedro, bisan pag si Pablo moingon nga ayaw nagkana ng dugo. Ang pangutana, Pablo, gitudluan ba ka ni Kristo ana imong master? O kana imura nang gisulti kay dili ka gusto wad-on tong mga seremonyalo sa Old Covenant. Mo na nga ang Katoliko god sanglit mo ay tinuod no nakahibalo ani nga klases argumento. Nga bisan pag kinsang apostolisa dia namang gali na kuan dia og manudlo galig lahi. Dili barugan ng Kristiyano, dili ginapatuhuan. Bisan pag si Pedro bitaw nagkapamulong og di mao. Gitawag man siyang Kristo pahawa sa tanas. Sa dihang nakabantay po si Pablo nga nasipyat si Pedro, iyagay nga nakasukan. Dili man na layo ba? O na. Then lain pa pong argumento, ang dugo sa pagtulunan ni Kristo, wa na ba siya magdili og dugo? Gani ang iyang dugo gali, iyang ipainom.
Kinsa tong mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo makabaton og kinabuhing dayon. No. Pagtulon ang Katoliko kung gidili paghapon ni Kristo. Anang dugo? Sa Kristyanismo ng dugo, dili unta musulti si Kristo ato. Ano musulti man siya ato nga kontradiksyon man tos pagtulunan sa Old Covenant. Mao na, no? Ako ning basahon kay wa na piki ng oras. Kolosas 2:14 ngadto sa 17. Sa giingon ni Pablo dire, gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin ni ini. Sus, alamiag ato mga utang ni diri, no? Sa kalibutan. Ulam ya ato mga utang diri nga gipapas. Pero dili ni. Lahi ni espirituhano ni diri nga gipapas diri nga kahugawan. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin ni ini. O giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang ni ini dito sa cross, no? Ato na lang ning lakturo, no? Basta kinibot pasabot ay katong mga seremonyalo, katong outside of the 10 commandments. Gipapas na kuno na giwagtang. Nya gilansang na dito sa cross. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, o kinigaling mingog pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, mao po ni nga sa mga Kristiyano sa ilang paminsar aning cross. Tungod kay pinaagi man sa cross gibuntog ni Kristo ang kangit-ngit, mao na nga kining cross dako kay inig significant sa mga Kristiyano. Mao ning nahimo ni siyang simbolo sa mga Kristiyano ning cross. O gani mo nang na-develop hangtod nga na-develop gyud nga manguros gyud ang mga Kristiyano. Di lang explicit sa Biblia pero sa tradisyon maklaro na. Mo ni ang mo nang ako mo hangyo gyud ko ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Ayaw gyud mo anang tuoan ng sula eskriptura. Kay kung sula eskriptura gali mo, dili gyud mo makahibalo tanan kay wala man gisulti diri tanan sa Biblia litra por litra ang mga tradisyon nga oral sa mga Kristiyano. Intiman ingon na ba si Pablo, i-apil na to og tuo tong mga tradisyon nga gibinaba na lang. Wa na masulat. Samaan ng pagpamasaylo og sala. Nga giklaro diya sa Buhat 20:19-23. Tan-aw na to na sa history, early Christian ang ilang pagsabot ana, kumpisal man na as ministro sa Dios o pare. Adi sa nato na kay mo taas na punta ana. So atong ilahos ni Kolosas 2:14. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin ni ini katunay mga seremonyalo, o giwagtang niya ang tanan pinagi sa paglansang ni ini dito sa krus. O pinagi sa iyang kamatayon sa krus gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon. Sa ato pa, apil ni kining tulumanon mahitungod sa kalanon, sa seremonyalo. Nga dili na ta mutugot nga napay maghukom ani. Sama panangnit, diatas plaza. Diba? Na may uban nga mutugot nga mga Katoliko nga sawayon sa mga Adventist. Yung among Katoliko sayop po kay ang baboy di gihapon ipakaon, ang dugo unsa pa na istang wala imbesti paghapon na ipakaon. Nya mutugot ana katong ubang mga Katoliko mutuo man pod. Di mo balhin mo pod, mahimo na pong Adventist. Napoy mga igsuon natong Muslim inana gihapon. Dire sa Quran unsa diha dili ipakaong baboy. Then dili lagi kahibalo unsa gi tinuang Kristiyano, madala pod maapil mo balhin pod den sa Islam. Mao na unsa giingon diri, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa mga sa mga adlaw nga igpapahulay, lakip kay na igpapahulay. Giapil na sa paglansang sa krus, pero akong iklaro ninyo ha, dili tong divine element giwagtang gilansang sa krus katong unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, dili to mao giwagtang. Ang giwagtang diri ang seremonyal. Unsa may seremonyal sa Sabat? Ang pagpatunong sa ikapito. Klaro na ha? Ayok nga naklaro na. Gitag na sa Oseas 2:11 ang mga ceremonial element samaan ng pagpatunong sa ikapito. Muna apil na, no? So, unsa man ang ceremonial element sa Sabat nga nausob o giwagtang.
ang pagpatunong anang ikapito. Kay sige lang no, kay murag apiki naman ang time na to. At ang ilang ninyo sa debate na mo ni Brad Mitchell no. Nga atong pahimug-atan na no kay nagisgot naman og laing adlaw sa pahulay. Na sa Hebrehanon 4:8. Unsa man ang adlaw mo nang diskubrihon na to na magsalig ra gyud kag litra por litra des Biblia ang mahikawan gyud ka. Noon niya kinahanglan ato pong i-research dili lang ang unang siglo kining naa sa Biblia. Ilakip na to kay ang Kristyanismo gapadayon man kay lig-on iapil na to ng ikaduhang siglo o ikatulong nga siglo ang history sa simbahan. Ako ang isultian si Mitchell daan usa ni Brother Mitch akong ipangutana. Kinsa mang apostolisa ni Kristo o kinsa mang Kristyanuha o asa man mabasa nga libro nga ang mga Kristiyano, mga sumusunod ni Kristo nagbantay gihapon anang adlaw ipapahul ikapito ka adlaw sumana nga Sabado kanang ikaduhang siglo ikatulo. Ayon na lang ng unang siglo kay wa naman tilali sa ng Biblia ako naman ang giapirmahan nga sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo mag-apil-apil gyud anang igpapahulay sa mga Hudiyo. Pero ngayon kag Kristiyano unang siglo, ikaduha, ikatulo, kinahanglan na agad na ebidensya na nga ang mga Kristiyano gamantay gud ana. Ang Domingo, makapamatuod ko ana, atangin ninyo sa among debate ni Brad Mitchell. Napagali sumpay diri. Apan ang katumanan mao si Kristo, ang iyang lawas. But pasabot mo focus na ta sa iyang iglesia, wa na gyud ta igong panahon. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw sanglit wa naman ta igong higayon. By the way no, naapaghapon ta ipahibalo ninyo na hinumdum mo atong akong ipahibalo si Magi. Naay usa ka private nga mo himo og usa ka private nga tulunghoan kinahanglan og teacher o magtutudlo. So kinsa tong interesado, inquire lang aning cellphone number no 0916-366-8512. Atong usbon 0916-366-8512. Ato pag yung usbon 0916-366-8512. Inquire mo aning numero no. Sa akong nahibaw mga magtutudlo nag-edad og 25 pataas no, nag-edad og 25 pataas. Usa ka babae no. Nag-edad og 25 pataas usa ka babae. Mo na gikinahanglan sumaog tulungaan. Mga igsoon, sa di ba ta hingpit magbulag-bulag sa kahanginan, atangin ninyo ang musunod nga tulumanon, no? Uban ni Kenneth Alvin Bustamante atong higalaw, no? Sa ang sangka sa katarungan. Atangin ninyo kay mupabilin ko, muapil ko kay naapog ko'y nasabot nga amigo na tong Iglesia ni Cristo nga panhion daw nila ang ilang ministro paapilon diri sa atong dialogo no, atong gipaabot pod no. Maintag maabot na to kay inigalaon na musugod na ra ba dayon no. So moapil ko sa tulumanon igsong Kenneth no, ay mo kuan taman ta alas 3 diri no. Okay, kana lang no mga igsoon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan,
Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Beredas, suban sa akong mga amigo sa Pikas Lawak no sa technical side Danny Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.